pangluot kung wa masulti ang gusto nimong. Christian! Hi, Christian! Kumusta naman ka, Christian? Ha, okay ra made. Ikaw, gusto mo ka made? Ang sana mong tutoy mo made. Oga, hay ha naman magtutoy made. Ayaw lang hilapin niya nga akong tutoy, Christian. Ay, nahayhan ang biya ni Christian, oy. Ayaw lang nigilap ni Christian. Sige, di mo kami labot ada mo tutoy god. Labot ko na mo tutoy nga. Kalain na nagahay ha naman ha. Tesa, usad mo boyo nako nga nimo kung gitawag. Christian, manday hapit na February 14, Christian, ay pait kaayo akong kagahapon, Christian. Mao na imo toyo, pait ay imong kagahapon. Ingani ra ay. Kung pait ang imong kagahapon, huna-huna ang tamis nimong kaugmaon. Kay kung puhon ikaw ug ako magkadayon, di ba tamis pamateon?